May buntag sa tanan. Maayo gyud ang buntag kung kita magsimba kay makadawat ta sa iyang lawas ug dugo. Kay nagaingon siya sa iyang pulong diha sa iyang lawas ug dugo nay kinabuhi. Sa dapat lang nga kita magsimba kada buntag kay naa diri ang lawas ug dugo ni Ginoong Kristo nga naghatag kanatog kinabuhi. Mga igsoon, ang atong ibanghilyo nagahisgot kini sa pagpanapaw. Nagingon diri sa atong ibanghilyo sa kapitulo 5 bersikulo 27 ngadto sa 28. Nagaingon diri mga igsoon. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw panapaw. Bersikulo 28. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsa nga mutan-aw sa usa ka babaye uban ang daotang tinguha nakapanapaw na sulod sa iyang kasing-kasing. Mga igsoon, ang pagpanapaw dili lang nga nangabit ka, naghimo kag di maayo sa imong asawa, naghimo kag nakighilawas ka sa lain, dili lang diha nga nanapaw ka. Giingon diri mga igsoon nga bisan sa atong pagtan-aw sa usa ka babaye uban ang daotang tinguha nakapanapaw na kita kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Pusa mga igsoon, ang atong mata mao gyud hinungdan nga una ta makasala kay mo may una mo tan-aw kita tag guwapa sus kita mga lalaki mo usa dili lang sa nagkumitag adultery sa lain bisan sa atong pagtan-aw nakapanapaw na kita. Pandahin tagi mga igsoon diri sa kapitulo 5 bersikulo 29 nagaingon diri. Busa kun ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ilabay kay mas maayo pa nga kawad-an ang imong lawas og usa ka bahin kay sa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. So mga igsoon nga kung atong mata daw kasala, lugito na to. Kung ato ni literal, lugito na to atong mata kung makasala. Daghan sa ato nga usaray mata. Kaya ato malugiton. Mga igsoon dili ang but ipasabot ni Ginoong Kristo ni mga igsoon. Nga ibanghilyo nagaingon sa diri, kung ang imong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini. Kung ang imong mata masinahon, undanga ka na mga igsoon nga kinaiya. Kung masinahon ka, kay atong mata mo magyud say makita na to sa atong silingan ni asinso lang gamay mingon din ta asa makana siya nangawat. So makaangin gyud atong mata. Makahimo kini og di maayo ay ang kay ang tao nga masinahon mga igsoon naa kaniya ang kinaiya nga mamakak pagbutang-butang sa iyang isig ka tao. Kung kita masinahon labi nag atong silingan naka ni asinso moingon din tag asa mga busa ato kaning dili ingon nga literal atong lugiton atong mata kun dili unsay atong gibitan atong undangon kini mga igsoon. Ang kasina, ang pagbutang-butang sa atong isig ka tawo kay sala gid ning magbutang-butang ta labi na sa atong nanarbaho ta atong kauban kung kita murag humot sa atong amo
ang atong kauban masina gyud na og maghimo nag mga istorya nga ikaw madaot pod. Kay di gina malikayan nato mga igsoon kung kita naghimog maayo anaa pod ang dautan mo atbang kanato. Busa kung ang atong mata masinahon ato kanang undangon ang pagbutang-butang sa atong isig katawo sa sala nga wala niya gihimo kay mao ni ang kinaiya sa masinahon. Bisag wala nimo himoa iya kanang ipamatuod nga gihimo gyud nimo. Maningon nga ang maayo himuong dautan, ang dautan himuon og maayo para lang ang tao nga masinahon mo asinso. Sa padayon ta mga igsood diri sa kapitulo 5 bersikulo 30 nagaingon diri, kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ilabay kay mas maayo pa nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas sa impyerno. Sa manay mga igsoon, atong mga kamot nga wala ma-born again, hinahanglan ato na undangon mga igsoon kanang pagpanghilabot sa dili ato butang, dili kana maayo mga igsoon. Muna hingingon nga putla kung makaangin. Kung ang pagpangawat mga igsoon sala gayud gana, magmangawat ka sa dili imo butang. Busa kung natanga nga kinaiya mga igsoon ato nang undangon. Kay bawa man kita nga sala nang manghilabot tag dili ato. Daghan sa ato mga igsoon kung born again lagi pero ang kamot magpanibisyap, born again pero ang kamot wala ma-born again. Sa mga igsoon kung ana ata na nga kinaiya ato kanang undangon kay nagaingon siya putlon ang imong usa ka kamot. Sa kung kita na di maayo nga binuhatan, nakapanghilabot kita sa dili ato butang, ato kanang undangon mga igsoon kay dili kana maayo nga kita hilabot sa dili ato butang. Kung natay makita nga butang atong uli sa tag-iya kay mao kana ang tinuray nga Kristohanon. Kung unsay ato makita ato iuli sa tag-iya, kung dili ato sagara dapat diri sa ato na daghan biyaan nga mga kuan sa simbahan makuha ba sa kuan pod tag-iya kay mata Kristohanon naman ta, dili ta mga Kristohanon nga tanan ang antibok natong lawas Kristohanon, dili ra kay atong baba ra Kristohanon pero atong mata nagpabilin nga masinahon ang atong mga kamot, nagpabilin nga manghilabot sa dili ato butang. Busa kinahanglan nga tinuoray ta nga Kristohanon. Dayon ta mga igsoon diri sa kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 32 ingon diri, giingon usab kaniadto nga ang mubulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pagpahibalo sa pakigbulag. Apan karon bersikulo 32, apan karon sultihan ko kamo nga kinsa kadtong mubulag sa iyang asawa bisan wala magluib kaniya nakasala kay siya man ang hinungdan sa pagpanapaw unya sa iyang asawa kun magminyo kini pag-usab bisan ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. Mga igsoon, ang pagbulag sa atong asawa bisan wala kasala kanato wa magluib
dire wa magluib ka nato tungod kay nitambok na siya wa na taganahe maghimo na daytag nga bisag wala ka lang pahilabta ka isa masuko na ka nagminyo mangani ko kay tungod na niya imong didan ba mga igsoon pero sa pamilya mga igsoon kinahanglan yun na ang pagsinabtanay kay ang duha nahimo ang usa busa unsa ang kaulawan sa imong asawa kaulawan pod nimo nga bana busa kinahanglan yun mo magsinabtanay dili kay magpinahitay kay mao kana ang hinungdan sa pananagbulag sa pamilya kung dili kamo magkasinabtanay paingon kasagara karon mga igsoon bulag unsay hinungdan nangabit ngano nangabit nga na may asawa wa na matughi sa iyang asawa sa imong asawa wa ka matughi nangita kag lain dili na mga igsoon ang pamilya kung tinuoray ka na higugma sa imong pamilya ikaw nga bana mo gyud ang protector sa pamilya dili ikaw ang muguba hinuon sa imong pamilya kay giingon sa pulong sa Ginoo ang pamilya mo ang gamay nga iglesia sa kinahanglan yun Ginoo mga igsoon nga atong protektahan atong pamilya kay